Hi mga ka-aunty, kumusta og maayong adlaw kaninyong tanan? For today's video, lain na pud usab nga kasinatian sa kinabuhi akong pagatagaan og higayon or pagahimuong content. So sa dili pa ko maadto sa unahan mga ka-aunty ug mga ka-angkol, balihog sa ko sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, ang Inday Palaypay TV Vlog. Ug nga man nasab ako ang page ang medyo maldita, din pag-comment ako official Facebook ang Inday Palaypay. So mga ka-aunty, kani siya nga kasinatian, gusto po ko mangayo og kanang kapasayloan sa tanang mga nag-chat nako nga perti na gyud itawon gabaha na. Murag dili na kayo maapas sa inyohang angkol gumikan kay naapod ko'y klase always ko nag-study. So kani siya kay Sir JP from Dipolog. Nagsige magyud siya pangutanan nako then pagkahuman murag po ko gibati na lang po ko kaulaw kay sakto man siya nga dugay na gyud pero I hope mga ka-aunty o baka uncle mo sabot sa mo sa pagkakaron pero pag daapod ko'y time himuan ra gyapon ako man siya og himuan naman gyapon ako siya og content ako ra gyapon siyang i-vlog. So pasaylo alang gyud ko kay murag late or delay ko kanunay gumikan sa ako ang module nga pars kang daghana then trabaho pa gyud sa balay kay ako ra baya isa no dayon syempre kay naa gyud pud tay mga panginahanglan sa panimay nga ato agyud pud in taong lihokon. So kanimo Sir JP imahan na pud usab kasinatian ako pag himuan og content. So sorry kaayo ha kay dili gyud ta. So Sir JP from Dipolog, maayong adlaw kanimo. Mao kini ang imong kaagi. Hi ate, kumusta og maayong buntag? Una sa tanan, hamangayo usab ko katahuran sa mga katawhan taman sa makakita sa imong content nimo ate. Ako di ay si GP, 24 anyos, nako ate. Kasamtangan nga nagpuyo sa Dipolog ate sa pangidarong 20 anyos ko ate na ako'y nakaila sa pangalang Rika. 18 anyos ate tuod man. Nilabay ang upat ka bulan nagbunga ang among binuhatan ate. Og unya nangita kog trabaho ate kay lagi aduna na may anak akong kaipon og unya nilabay ang unom ka bulan ate ang akong kaipon na nanghid kini nga mo bisita kuno sa iyang papa ug mama. Apan wala na kini kauli sa among panimalay og hantod nga nahibal-an ko na lang nga ni uban kini sa laing lalaki ate. Atong panahon na ate halos halos ko tapuson akong kinabuhi ate og unya milabay ang katuigan ate aduna ko'y nakauban sa akong gitrabahuan ate. Tawgon na lang nato sa pangalang Kim, 27 anyos og usa kini kabayot. Ate og unya nakauyab mi og niabot sa punto nga nag-live-in mi ate. Og siya nausab ang nag-atiman sa akong anak ate og unya nilabay ang mga katuigan ang inahan sa bata ate nakigbalik kanako ate para kuno sa bata. Ate apan maluoy ko kay Kim labi na ginaatiman niya akong anak labi na ako ate. Maong nahigugma usab ko niya og duol na kaayo niya ang akong anak ate. Dinhi na lang taman ang inyong ubos nga magtatampo GF from Dipolog. Sa tanang taga Dipolog, maayong adlaw kaninyong tanan og unta ana ka mo kanunay sa maayong kahimtang ug maayong panglawas. So anyway kanimo Sir GP, una sa tanan, di ba always gyud kadalasan sa ako ang mabasahan or sa nag-chat nako bahin sa ilang mga kasinatian sa love life sa yuta ani. So balik-balik ra gyud ta no. So mga ka-aunty ug mga ka-angkol, adisir gyud ta mosulod og kaminyoon at agyong pamalandungon sa makadaghan kung na-enjoy na ba nato ang ato ang pagkadalaga o pagkaulitawo. Happy na ba ta sa ato ang pagka-single or kanang sabay tawag ani kanang natablaw na bata sa atong pagka-single nga mosulod ta anang kaminyoon. Mag-uyab-uyab ta, pwede ra kaayo mag-uyab-uyab ta pero ang ato ang priority sa gyud no nga ato sa gyud pong ginikanan or amahan nga in taon mo sila gyud pud ang naglisod
para in town nga maplastar ta dayon siguro usa ta maminyo, ang tao maminyo man gyud na di man gyud na murag saging nga pagulangon din tag-on. Ang tao maminyo man gyud maabot na gyud sa punto nga maminyo pero dili babag or dili man gyud makababag atong ginikanan sa panahon nga maminyo ta. Pero ato ay nga pamalandungon sa makadaghan usa ta mosulod anang kaminyoon dili na ba madisturbo atong ginikanan ug atong amahan sa panahon na aduna tay anak. Dayon ang bay or ang laki ay responsable ba sa umaabot nga anak kay diha man gyud na padulong ug dili baog imong mapili, dili baog ang laki, dili baog ang bay, mga anak man gyud. So ingon ana maabot gyud na sa inyong kinabuhi nga makaanak. Then sa panahon pod Sir GP, kung dili na gyud ka wala na gyud kay gugma ngadto sa imong asawa, dili pod pwede nga ingon lang siya nga para mag-uli mo para lang sa bata. Dili kay ang kana ingon ana o magbuwag man gyud ang amang gay usahay or naamang gay tao nga magkabuwag ang managtiayon kay dili magkasinabtanay. So dili pwede nga mag-ipon mo maskin nga wa na kay gugma ngadto niya, wa na kay feelings ngadto niya then magsige ra mog away, mahulog o magkapisikalan na mo gumikan nakig-ipon ka nga wala na kay gugma para na lang sa bata. So dili pod siya enough. Kinahanglan kung gusto ka makig-ipon sa imuhang uyab, mama sa bata, kinahanglan love nimo siya nga 100%, mapasaylo nimo siya until sa imong kaugalingon imong gipasaylo para sa ingon madawat nimo siya nga buo, buo sa imong kasing-kasing kay dili pwede imo na siyang dawaton para lang sa bata pero wala kay gugma kay maabot ang point nga mag-away mo, ano sabi tawag, mabalik nimo ang iyahang kaagi nga ningkoy siya sa laing laki. So ang bayi usab masakitan. So para dili na siya mahitabo ingon ana, dili mo magkapisikal, dili mo magkabuybuyan, dili mo magsigig away. So mas maayo nga dili na lang mo magbalik kay murag wa naman kay love niya. So ana, dili na lang mo magbalik. Dayon ingon ana pod usahay maabot sa punto pag naay problema ang usa ka tawo bi or lucky or sa LGBT pag dili gani na siya wala siya ka istorya wala siya masumbungan siyang problema dili gyud kuli nga mahitabo ngadto niya nga mag-suicide siya iyahang kutlion or iyahang tuldukan iyang kinabuhi no iyang patyon iyang kaugalingon para makalimot siya sa iyang problema gumikan stress or depress ang usa ka tawo. So mahitabo na ingon ana manggod kung dili nato makita ang unsay pribilehiyo ngadto sa ka tawo ngadto kanato so basta-basta lang tamo padidit ana wa tay naghuna-huna kung consequence baliktad na si ate unsay consequence ni adto. So adi sa jud ta mosulod sa ina nang butang ato yung pamalandungon sa makadaghan kung andam already na bata. Then sa panahon usab ingon ana Sir JP sa imuhang ka-live-in karon kay Uncle Kim. Kay Uncle Kim usab no ako maistorya sama ato nag-viral nga mura siyag napas mo kay sige siyag singgit-singgit dito sa karsada handog gikatawan na lang siya atong driver sa bao-bao kay sakto na kuno to mga bayot ug tumboy. So usa may problema po jud sa ubang mga tawo dili tanan pero kadalasan or sa naay mga relihiyon din ha nga dili makadawat sa mga LGBT. Unsa may sala sa LGBT ngadto sa inyo ha. Nganong ingon ana man kadako ang paglantaw ninyo nga sala sa LGBT ngadto sa usa ka tawo ang LGBT or ang bayot ug ang tumboy wala man ay sala kay mahigugma lang usab na sila kay natural. No, natural mahigugma sila kay naapoy kasing-kasing, naapod may kasing-kasing, dili lalim mabutang sa among situation kay wa mi nasayod or wa na mo tuyo nga ingon anime. Basta na naning gawas among kaugalingon nga ingon anime. Dili mi maibog og baye, dili mi maibog og tumboy, maibog mi sa usa ra pod. Sama ra pod sa amo nga naibaghari. Ana ang mahitabo. So dili na to problemahon ang laing tao ilabi na gyud sa mga LGBT kay sila mismo wala na sila nasayod maski ako mismo wala ko nasayod og ganong naingon ani ko mao pa rin akong pangutaran sa kaugalingon nga dili jud ko maibog sa usa ka babae ug dili maibog ko sa lalaki usab. So ingon ana lang magrespetare lang ta dahil pagkahuman di ba kanang dili na to problemahon ang mga LGBT ang inyong iampo intawon ang inyong iampo ang kanang mga tao nga mapatay pog isig ka tawo mga ingon ana kada mga dautan nga tawo at least nga ang mga bayot or ang mga tumboy wala man na nakasala ninyo wala man na gihimo nga dili mao ninyo wala man na gipatay inyong usaba dinha inyong kalipay di may problema ninyo. So ingon na Sir JP about LGBT maskin og bayot ang imuhang ka-live-in karon magpasalamat gihapon ka ngadto niya kay ang kakulangon sa imuhang asawa or ang inahan sa bata iyahang gisalo nga siya ang namahimong inahan kay no sa tinuod lang dili laloy magbantay og bata
dili ka bay ragsapi ang hago sa bata, labi na imong anak din nag-ipon naman mo imong anak. So as ako nakita kung unsa ka kalab didto sa kay Ma'am Kim, kay Uncle Kim, same ang iyang paghigugma dinha nimo ngadto sa iyahang anak. So ingon ana lang siya, um, Sir GP. Padayon kung malipayon ka kay kay Uncle Kim, so padayon nga na sa iyaha, dili kinahanglan nga imong bag-uhon ang imong kaugalingon para magustuhan ka ngadto sa laing tawo, or dili pwede imong pugson imong kaugalingon para lang sa usa ka bata, kay mag-away ug mag-away ra gihapon mo, magbinuy-buyay ra gihapon mo. Then mabalik ra gihapon ang mga ning-aging mga binuhatan. So para nga steady na lang, no, steady na lang, okay ang inyong relationship para na lang sa bata. So ingon ana na lang, dili kinahanglan nga makig-ipon jud ka para lang gid sa bata, dili pod. Para sa ako dili. So karon kanang congrats na imuha sa imong kaipon sa LGBT kay Uncle Kim. So congrats sa inyong duha, and I hope nga magdugay gyud mo. So maora to siya again sa ubang mga tao, ayaw ninyo i-discriminate, ayaw ninyo sabay tawag ani, uy, di ko kalitok. Ayaw ninyo i-down ang mga LGBT, kay wala biya mo kahibalo kung unsay mga kaagi nila or unsay kasinatian sa ilang kinabuhi. Una sa tanan, wala biya na sila magpangayo, or kami wala may magpangayo og bugas o sustento sa among kinabuhi para mabuhi mi sa pang-adlaw-adlaw. Wa may mangayo sa inyo ha. Kung unsa inyong gituhuan, tuhuoy kay amon apon mi tinuhuan nga amo. Ana raway butanay para dili ta mga pangag ani. So, bye-bye and God bless inyong tanan. Ibo sa pagkalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, ang Inday Palaypay TV Vlog. O yung manusab ako ang page, ang Medyo Maldita, then pagkaman ako official Facebook, ang Inday Palaypay. So again, bye-bye and God bless. Salamat Sir GP ug maayong adlaw sa tanan.